Hi guys, paniod to min yati Maya Mia. Maniud to mi kay grabe. Kaganiha unta. Hi guys, good morning. Magluto ta og sudan sa mga bata sa almusal. Almusal na kagabi. Nagihatag natin Maya Mia nga embutido og tosino ron. Ako na siyang lutoon kay madaot niya. So nara guys, ato na ning lutoon. Takang sa tagalha na to guys. Erlo na, naligo na. Dali na dia lang, dali na lang. Nakatakang na tagalha guys. Lagyan na nato ng mantika guys. Yan guys. Nagpula-pula na. Narang kanin. Yan guys, mamahaw ng mga bata. Mumbaw nilo na ikaw pagbutang anak sa sudan. Sige na, sige na, sige na. Mimi! Kain tayo guys. Tapos, oh. Magdala siya ito maya-maya gapog pan. Nah. Ito na. Tuna bread. Ito na. Ito na. Maludon ko na. Lasting dong. Wala. Ayun, nagdadal ko. Kalau lumayan, sudah nih. Masa banget. Mana nak obat itu lagi? Lagi? Ito sa kwan lang na yung mga sabon. Ini datang ke sini adik. Ha? Ini datang ke sini pun. Hmm? Datang ke sini. Hmm. Ya. Sekarang ya. Hah? Ka Kugit nila alam ko sa punta ko na. kaon nami? Hindi ka matay dah. Matay ulit. Lang! Ako mana? Naano si Dari ako na. Albaya mo albaya. Bay? Wala? Okay. Maligo na. Ang gawin. Si Mimi bitaw magkaon kay daghang kayo kuan arte. Naki-arte nimo. Ano ka sabi man? How kayo? Pagkaon na lagi kay ron makahuman na kay ron mag eskwela na. At yung magpapa. Ano yung yutek? Yung pinagkatulog yun. Ano yung yutek? Ala ko saksak nga nag-brown out man. Yan mo.
Kuha naman kong kape. Ay na may kape. Nagbutok na ako. Natapon ako mga bata. Ano balon wala? 5. Sure. Kung tagaan pa mi sa balon to kay balik na 5. Kisa nga naging nga tagaan mo. Mami. Amay mami day. Lakaw mo siya. Mami si mami nga. Tulad niyang balon nito ni Mime. Padahal dia. Kaya motor. Kisa na yun nga to ah. Mami. Nakay gipalit naman ni Mimi gabi eh. Maimpas. Impas lagi palit na ni Mimi. Ako. Tagaan mo si Amay na ha. Sa 10. Ha? Balik lang. Oh. Lulag isa. Nara ka sa 10. Ah? Narahan kan. Oh, di ka na ni Mami ha. Naray mo. Oh. Naray mo ako. Oh, di ba? 10. Ay, nanay mo sa ko pa. Imo. Nana. Mimi din ang sobra di ay. Ako na. Piso na ka. Piso na ya. Ako na. 5 mo na. Sakto na yung bag. Hoy, sakto na yung Mami. 15 na bigyan ni Mami ni mo. Ampi na ba? Nawagas mamalilin. Okay, Lot. Insakto na na imo. Ako manasing ko. Sang makinala. Ampi na ko bag. Ay, mabag kami na ko nalimutan ni mo yung bag. Jadi eme. Sila na ta. Ang lagi, eskwela na mo. Mama Nilin, palit. Si Mama Nilin si Maman. Ha? Kagabi eh. Si? Mam. Dagan ka. Nani yo? Tagsa pagid mi dili daw na utod. Nani yo? Dili na bukan on. Tagay po niyo si Mimi. Di nyo taga si Mimi di ay. Rapas ko. Nami oh. Ha? Nami kay nagdala ko dami ano? Tagay niyo si Mimi. Ah. Ni ah. Anak, kang lingling man din ang G's. Anak. Nakapatay kami. Ihatag na ni Mary Grace. Si Lingling na siya na maghatag. Ihatag ni mo na kalingling ha. Nalimutan si Lingling. Nayatag din ni Lulaw. Lang. Naralakan kita. Ayun na, kamura na nahatag ni Lula. Dili na ninyo na ikuanan i-snack na ninyo na ugma. Hindi na lang ko. Kasi biya oh. Sige na, sige na, sige na. Isiray mo bag. Talibo, halik na Mickey. Naya mo sa palit na namin yan. Yan na, babay na me. Kaligo ka na mama guys, kaya ulit tubig sa balay. Hello, mama. Hi. Apil lagi sa tupad, mama. Wabil taon ni Uy. Malo pala niya palit sa bugas. Lagi. Nabilin si Mario sa Babaloy. Next month. Ayun, mama. Yan kasi sa kaya din. Tupad na, mama. Uy, Ron, di kayo, eh. Maunta na karon, wala man na smoke Ros. On! On! Ay! Wala! Apa? Kaya. Apil dali, apil. Diba? Diba? Gabaya mi dali. Gats, mama! Ayaw, ibidyohan. So, dili ka silduan. Pagsupag ni government. Mas tira ka ni kasi magkatsoy. Why sildo si Ryan, kaway si Nina. Ipataas mo daw yan.
Sira ka yan, hoy. Maro, maro. Dapa. Oh, dapa. Oh, dua ka sako. Butang ini bal-bal bay. Limain. Kabutik. Bal day bal. 5. Kabut, ipa dulu mo kabut. Ipa dulu mo. Masa ko rin sirayan. Padulan deh. Isabal. Isabal, isa. Ipadol lagi na nako. Isabi. Paningot guys. Paningot ko siya. Di ka makasigugulan eh. Ay guys, panyod to minya ti Maya. Manutumi kay grabe. Grabe na gid kagutom guys kay hapon na sumangaon mini ati Maya og ni Alan. Na si Alan dani naghuwat ra siya kami nagadto pa mig Medina kay dito mi nagpakuan atong among gi kuan sa payout sa Duli. Kay sa Imliler raman sa Medina na mo to gikuha kay sa Talisayan daghang kay tao sa Balingwan daghan pud kay tao. So sa Medina mi nagkuha atong kuan among gi payout sa Duli. Pwede ka daghang kay tao guys kay 563 ka beneficiary to ang nagkubra. Hamal ta guys kay gutom ka sa nga tanan. Ako nangapira mo kog buntag. Ngapira ko ginabuntag daw pan guys. So nalabian gid sa kagutom, sakit na akong tiyan nga nadapatan og kanon. Sa ti Maya grabe gisakitan na siya ulo kay gutom na gid siya. Ayon sa ganina nga may pag naniudto na lang mi una anha mi nag-adto dadto pagkuan pag payout. Saan man lagi nga ag una man kay aron makauna. Dali-dali man kay aron makauna sa tanaway noon. Nagbalhin mi og Medina kay nanay pagapang giaway dato sa Talisayan kay gapang liot munang dito Miss Medina naglargo natungod sa kalayo na gigutuman na hinon mi pag uli. Grabe nga nagid kagutom ka kurog-kurog na nga kuan sa kagutom
Namutong na yung gid siya nga digid mahimo nga dita magkaon gid ta. Kay grabe na gid kay kagutom. So naghapit din mi sa King Sabaw din himi nag-kaon, nag-order sa Timaya-Mia og isa ka buok lechon manok. Then isa ka pares dayon. Only rice maguning pares guys. So mauni iyang gi-order. So maya tong kaon guys. Maya tong kaon sa kuan ni guys, lami kay ilang kuan ni pares dani sa King Sabaw. Asa ang ilang lechon manok, lami pud lang lechon manok dani guys. Di pareha sa una nga kuan ga dugo-dugo pang ilang lechon manok sa una dani, karon dili na. Mayo na pagkaluto. Nagpakyaw man gud mi og tri-cab, so wala na mi nagkaon dito sa Medina, dinhi na mi sa Balingwa nagkaon kay nagpakyaw ra big tri. Ug na mi sa balay guys, kay na ra mi nakakuanyalan. Nakauli. Daw nara ang nabilin sa akong fee out kaganina guys for 3. So naguna man ang utang, namayad ko sa akong utang daw na nabilin nga 800 ra gyud. Hanggang salamat sa Dolly, LGU, Barangay Council, hanggang salamat sa inyong tanan. Ug na pwede may gipil-apan para daw to sa kuan, pero di mi sure nga makasulod mi kay nakatupad naman mi. Si Alan short to siya kay wa man siya nakakuan sa tupad. Si Alan pud gay na nagfill up pud siya. Usad to yang usag absinan kay nagfill up pud siya ganina. Kay na may gipapilapan dadto sa kuan sa Balingwan munisipyo nga i-release daw to inig Lunes. So dili ta sure nga maka-appeal mi ni Ate Maya-Mia kay nakadawat nami sa tupad, pero nag-fill up gyapon mi didto. Si Alan kay kuan man siya, wa man siya nakakuan sa tupad karon nga tuig. Wa man siya nakasulod kay kining tupad guys. Sa isa ka tuig, kaduha ra gyud ka makasulod ani. Nako primero, ay karon nga tuig ka isara. Na si Alan kay wala man. So naay akap nga kuan gyapon na siya. Sa duli gyapon na siya gikan ang akap nya. Si Alan, fill up siya dito, pero kato ya short to siya kay wala may kuan sa iya, wala may kuan kay di man siya kuan sa kuan ganina tupad, wala man siya nag-release sa tupad na kasagara kung nakatupad ka, di ka maka-releasean sa akap. Pero kami, nag-fill up gyapon mi dito ni Ate Maya-Mia, basin di ay. Pero sa kung kuan sa uba, ang uban nga wala gid nakasukad na kuan, pwede dito sa ila. Kaya din sa barangay, mag-endorse nga po sila pangalan nga ilang ihatag dito sa municipal. Kato amo, kaganda nagipilapan sa municipal, gito na mo ikon. Hasta kang alan municipal, gito iyahan niya alam nga nagipilapan. Wala na siya nag-agi sa barangay. Ug daghan kayong salamat sa inyong tanan. Bye-bye. Maraming salamat. Lalong-lalo na sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa pagpanood sa aming mga video. Sa mga video, daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Bye bye.